RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug atoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jessie, 20 anyos, dalaga ug taga Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati ubos sa akong dunggan. Hasol na manggud kaayo kaysa gabal sa trabaho. Aron nyo hisabtan, sugdun ko atong nagtrabaho ko isip usa ka cashier sa usa ka tindahan. Ingon ini ang mga panghitabo. Mo trabaho ka? O ma, og nadawat na ko ma. Unsa man say trabaho nimo? Cashier sa usa ka tindahan. Aw maayo. Dili kaayo tantong bug at trabaho Apan kinahanglang mag-amping ka ana. Kay basig masayop kag panukli og makatapal ka hinuon. Nagyagid maoy. Lisod nga ma-short mi kay magtapal gid kuno mi. Oo, kamugi mo tapal ana. Kay gi-hire ka ana, makamaogyot kang muihap og kwarta. Aw, o maoy. Unsa gamit sa atong eskwelahan? Makagunit na unya ko ani og daghang kwarta ma. Pero dili lang ako. I received 1,000, sir. Here's your change, sir. Please count before leaving. Thank you. Next. Kakapos sa din trabaho ako. Grabe na busy. Sakit man akong liog. Sige, duko niya. Sige, panukli. 490 tanan, sir. I received 500 pesos, sir. Your change, sir. Thank you. May hubas-hubas ang mga customer. Ay, sakita na sa akong liog, ani.
Jesse, Ma, uy, ngano ka, uy? Nga sampiton ta kay niglingi nimo madam ang tanan nimong lawas. Ay. Naunsa ka? sakit ka akong liog, ma. Ha? Mitikig ang imong liog? Oh, marag ingon ana, stiff neck ba? Uy, ngano man na? Dugay na na? Bago pa maoy. Sukad pagsugod na kong trabaho isip cashier. Kay wa pa man ni sa wa pa ko trabaho. Uy, ngano, good na. Tungod tingali ni kay magsigi kog duko sa kaha samtang manukli ko maba. Kay magsigi sabday kag duko. Ay kana lagyang mahadlok ta nga masayop tag sukli. Nya usahay busy mi. Dili nang gid ko kalingi-lingi. Naana lang gyud ang akong mata sa kaha ba. Uy, kung mauna nga may gipamati ka tungod anang trabaho undangan na uy, Jesse. Ma. Ha? Muundang ka? Kasayang, uy. Dagang ganin yung hitag trabaho ron. Murag dili naman ako kaya Kevin oy. Labi na og busy kaayo. Nigpauli na ako sa amo magsakit gid akong liog ay. Tungod tingali kay wa koy lingi-lingi sige pangaha ba. Mao na ni nitikig na ni akong liog. Mao na diha. Garbusa mangud ka. Di mulingi sa akong pagkapansin. So, Dingi po padagsan ako, uy. Aron dili ka mas nipnik ba? ay, ahak oy, amaw mangka ka. Bitaw eh. Ayaw lang undang gud. Kaya wala may cashier nga. Gwapa. Atik. Di ka na lang mo pahawa? Di lang sa ma. Magwanta pa man sad. Sayang to da kong trabaho. Kapoy sa tambay, oy, kawan na niya ko trabaho. Niya, awasad ko'y kwarta. Oh, ikaw. Pero murag may lain kong namatikdan nga hinungdan na ng pagsakit sa imong liog da. Ha? Unsa man, ma? Di ka na tungodan ng pagsigi di mo gamit na ng imong cellphone? Ha? Nga nagutaw na kaingon ka, anak, ma? Ay, nakadungog manggod kog balita nga makadaot na. Nya, tagdugay pa kay kang matug, magsigi kag cellphone. Unya, idog pagyud nimo ng imong cellphone. Usahay, makit-an ko na nga naanas imong uluhan samtang matug ka. Makadaot pa ya ko no na. Ha? Grabe sa gyud noon kumugamit og cellphone. Tagdugay makatuog kay daghan sa lagitag makalingawan ining internet. O kasagaran, madug ko na lang gyud nako akong cellphone nga naka-on ang data. Kay mabutang ko raman ang cellphone kung sakit na gyud kaayo akong mata sa kaduka. Hangtod nga wa ko kagwanta. Kay magsige naman og suol sa trabaho ang sakit sa akong liog. Maong niundang na lang gyud ko. Og abtan sa dug pandemic, maong tambay na lang gyud ko sa amo. Onya. Kaboring sabday ining watay trabaho eh. So may akong kalingawan ani. Puol man sa sige Facebook. Kapoy kay sige tan-aw ng mga positive cases sa COVID kada adlaw nga nagkasaka ang figures. Ay. Ngita ko laing kalingawan be. Maasa ka? Maghakot og tubig sa tabay. Pasigihon ra bata og panghunaw ron, manghugas. Unya, wa tay tubig. Kuy ko ni mo gakot tubig mabi. Ay, wa na day magsakit ng liog mo. Wa na masad mo suol nga nakapahuway na kog tarong ma. Ay, nahala. Tabangi kog hakot og tubig. Ay, paita sa daning atong lugar ma oy. Layo kayong tubig. Tungason pagyod. Ay na lang pagsigig yaw-yaw diha, God. Aron mo abot na tasbay. Basa na baya kong nagsigig kiba ning akong balding gilokdo.
Murarabag ni sakit og balik akong liog, ma. Unsa? Oy, katapusan ni natong hakot, oy. Ay, ups. Ay, salamat. Naabot na kita sa ato, ma. Bibi, kuno nang sakit sa imong liog, be. Tan-awon na to, be. Dili mo, kinindapita, Mm. Hala. May lusay na lagi, ma. Sa? Be, kuno. Dili, kini. Uy, may lusay na to dapit sa ilawom sa imong dungganda. Ipatan-out ang tambalan, oy, o manghihilot. Oy, ugat man yung nalugpitan. Ha? Ugat nga nalugpitan, ay? Uy niya, madana ni maghilot ni Isko. Aron di na malugpitan ng ugata. Suwayan na to. Ya, kumusta naman to imong lusay liog, Jessie? Nawa na unta to pag humanog hilot, ma. Apan diyang nibalik ko gakot og tubig ganina. Nibalik man sad ang akong lusay, ma, oy. Sa? Nagpaminaw na ako. Basta mangusog kog trabaho. Mugawa sad ang akong lusay. Nya, musakit sa baya kong Dili ka ni goiter, ma. Uy, way gwiter ilams dunggan, oy. Kasagaran sa liog yod. Unya, unsa man dahil ni siya, ma? Kung dili man ni goiter, naglibog sad gyud ko kung unsa ni. Nga mugawas man sad siya umusuol kung makatrabaho kog bugat. Unya, hilig baya kog trabaho bisan unsa sa bahay. Sama ng manlaba, manghakot og tubig. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. May lusay nga nitubo sa ilawom sa akong dunggan. Tinuod ba nga ugat kini nga nalugpitan tungod sa sige na ko og duko sa una og trabaho, diyang nagtrabaho ko isip usa ka cashier? Ikaduhang pangutana, sa sige basab nako ni og hakot og tubig matag adlaw, maong natubuan ko og lusay sa liog. Sa sige ko kaning pangusog sa trabaho. Ikatulong pangutana, sa sige basab kanin nako gamit og cellphone nga halos tagpila ka oras ko ang akong naw nga naara sa cellphone. Maong may ugat na nga nalugpitan sa akong liog. Ikaw pa to katapusang pangutana. Usahay ini kagabi kung makagamit ko og cellphone nga nakahigda ko. Kadugayan makatug ko. Madatugan ako akong cellphone. Niya usahay nasa akong uluhan nga dili ma-off ang data. Tungod basab kini sa radiation, mao musakit ang katunga sa akong palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessie. Ngayong adlaw mga suking tigpaminaw nini sa tong programa, kini ang akong suliran. Andiyan na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo with my partner Attorney Eileen Bathan. Kami mo tambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, personal, emotional, behavioral, problema sa mga ginilang drugas o mga legal nga mga problema. Tungod lagi kay si Attorney, usa ka lawyer, o ako usa ka medical doctor, psychiatrist, o drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa mong buhatan sa 3rd floor o CR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Nigdakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan kalong araw mao kini nga never measure your progress using someone else
roller or metrosan, ha? Ayaw, pre, pausla ko tanay imong metrosan, kaya akong sukdon, o kung saan ba ako nahimo ning kinabuhi, ha? You use your own metrosan. So, tanaw na to, o kung saan may nahimo na to aning kalibutan na, pinaagi sa paggamit sa atong kaugalingon nga metrosan. Ang atong magtatampo ko nga lawa, si JC, 20 years old, taga Cebu, Punto Medical. Iya kining ipadala sa atong Facebook account, kini nga akong suliran, official writer's page. Subasa na bati na ito sa drama na kini siya ay nagko nga mga inanta lusay-lusay yung tubo diha sa iyang dunggan sa laing parte siyang lawas. So unang pangutana ni GC, may lusay nga nitubo sa ilawom sa akong dunggan. Tinuod ba nga ugat kini nga nalugpitan tungod sa sige nako og duko sa una og trabaho dihang nagtrabaho pa ko isip usa ka cashier. Well, daghan may mga causes ani mga dagko nga mga inunta lusay-lusay sa atong lawas, no? Pindi sa atong trabaho or pindi po sa imong body conditioning. Namagutay mga lymph nodes all over the body. Itawag na siya ganis binisya kulani, murag kulani, no? So unsa may padako nga mas diha sa atong lunggan, ha? Ang gitawag ni natong acoustic neuroma. Mahimo ni siyang tumor kay ang kining tumor manggod in general kining tumor mahimo ni kung ang atong lawas mo make new cells faster than usual. Kaya sometimes ang karaan ang tiguwang na og damage ng cells dili mo die off the way they should normally. So mo clamp up ni siya, magsagol na ning old ug new cells, they will group together and they will form a tumor. Mo nang naanay mass diha. Punay mga hinungdan, og naatay mga signs and symptoms. Ako lang siguro i-mention ni mga signs and symptoms kung naatay problema dahil sa dunggan other than impacted si Roman. Kaya sometimes namugoy mo gahi lang dahil nga atuli na di na to malimpyo permi regularly mo nang mubara mo rasag mas, no? Of course it can cause kanang balance problem, no? Kini mangong atong vestibular area sa atong brain mo man ni siya inunta mo balance na to, no? Diha man ang problema kung naay tumor diha sa vestibular area na nakay hearing loss o ma-imbalance ka, dili ka makakuha og tarong, kalakaw og tarong, murag kag hubog, no? Ang imong gait murag unsteady. Na kay dizziness, dizziness in addition to dili ka makabalance, ang uban diha na mga bleeding or discharges kung naay problema sa dunggan o pain and headache. Ito paro nga ang imong pagdungog dili kay klaro. Nya sometimes naay discoloration sa skin around the air, nya swollen lymph nodes, no? Muswil ang lymph nodes kay kini mong lymph node mudako na siya og na infection nearby kung asa siya. So na tinnitus, no? Murag magsiyok, magngiyaw dihang napita nya weak ang imong facial muscles. Mao kanay expected kung naay problema sa dunggan, no? So manghinaot ko nga kasabot kaniani GC, no? Mas maayo siguro muduol ka ni arabang ka sa Cebu, muduol kag usa ka care nose throat specialist, no? Naaman tay mga ENT, sila mga kahimanan sa pagsuta, pagtan-aw diha sa imong dunggan ug unsa labay kahimtang gyud ni ana. Ikaduhang pangutana, sige basab nako ni og hakot og tubig matag adlaw, maong natubuan ko og lusay sa liog. Sige ko kaning pangusog sa trabaho. Well, daily man siguro kay dili raman ikaw may naay trabaho nga pakusog, no? Mga panday gani, mga farmers pakusog mong gihapon na. Pero naay usa sa mga hinungdan nganong naay excess growth o bukog dihang dapita sa imong dunggan. Kung ikaw repeatedly ma-expose sa usa ka bugnaw nga tubig, repeatedly ma-expose sa usa ka bugnaw nga tubig, maka problema ka diha, no? So pwede raman siguro kag mo saum underwater pero ay lagi permanente, kay ang akong balikon ang karaan nga mga cells nang dapita sa imong dunggan dili siya matangtang as normally
ang iyang kadugayon. Hangtod nga mag-aabot na sila sa bag-o nga mapurma nga mga cells. Na? So, mura na sila magtapok, mo clamp together, mo na nga murag mass, mo form na siya murag tumor dang dapita. So, mao na ang explanation. Nganong naa may mutubo usahay sa lain-laing parte sa atong lawas. Ikatulong pangutana, sa sige basab kahan ako ning gamit og cellphone nga halos tagpila ka oras nga na akong naong duol sa cellphone. Maong may ugat ng nalugpitan sa akong liog. Anay mga explanation niya nga kay history of radiation exposure. Ani, among balik-balik kay mga bata, dili gyud ni expose sa mga gadgets the first 2 years. Dili gyud tapaduaon kay gituhuan lagi nga na ay inunta mo emit og radiation kini nga atong mga gadget. Pero napa may mga lain mga hinungdan. Kung ikaw na ay chronic air infection, walang kay balo, na kay chronic air infection or naaba kay kanang lungagan para butag arios, pinching, air pinching or kining nako niyong duman kining inherited condition like neurofibromatosis, usa ni siya ka condition wherein nakakos gyud nimo diag discomfort ng dapita or repeated exposure to cold water, repeated exposure to cold water. Sabi na may lawag na itong surfer's ear. Kaya mga scuba divers bitaw. So, muna sila problema silang dunggan. Nga murag mo, buto ang dunggan. Kasagaran sa mga deep sea diver, kanang sabuti tawag kanang utong ba? Kanang dugay kayo sa ilawom. Kalimot ko sa term niya na. Murag mubuto ng ilang eardrum, ilang kuan tungod sa sige ma-expose dito sa ilaw. Ang pressure dili na normal, no? Ug kini mga sige ka-expose sa mga second hand smoke, no? Wala lang nakahibalo GC, no? I do not know kung ikaw manabako, pero kana ma-expose second hand smoke. Unsa man ning second hand smoke? Napagalit third hand smoke. Kining second hand smoke mo kini ang aso nga mahanggab nimo kung naa ka pimiduol sa kataw nga nabako ng side stream ba ug na yang binuga. Kanang third hand smoke na kini siyang smoke nga mupilit sa mga garments kung naay membros pamilya nga manabako, na diha ang nicotine, tar, carbon monoxide, formalin, o kanay mga chemical substances nga makuha unya maka-damage ni sa imong lawas, including sa imong pangdungog, no? Ikaw-apat ug katapusan nga pangutana, usahay inig gabi kung magamit ko og cellphone nga makahigda, kadugayan makatulog ko. Madatugan ako akong cellphone, usahay naa sa akong uluhan nako nga dili ma-off ang data. Tungod ba sab kaha ni ani sa radiation maong kalit og katunga sa akong ulo. Sa akong nag-ingon kung naka-history o radiation exposure, dili gid siya advisable. So kung matulog na mo, palayo na i-off ng inyong mga gadget para nga dili problema, no? So double check kung naaba ka na aning hair loss, hearing loss, skin discoloration or swollen lymph nodes, tinnitus o weak nga imong facial muscles, mawak na mga signs and symptoms. So makausap pa, go and see an ear nose specialist din sa Sugbo, kinara maka sa Sugbo as soon as possible, as soon as possible. Naani mga tambal ani remedyo ni ani og basin lang o impacted serumen lang ning imong gimo, no? Just sa labing madaling panahon. Alright? So, hinaot kadunan sa kami ng kutlong pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Ellen Bathan. Thank you very much for patronizing sa among mga programa sa RMN. Nagpabilin kamong numero ng istasyonan din sa atong lugar. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.